pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Karon Enero 24, 2018, Miyerkules. Ang simbahan nagsaulog sa kapistahan ni San Francisco de Sales, obispo ug doktor sa simbahan. Gipangandoy sa amahan ni San Francisco de Sales na mamahimo siyang abogado. Natuman niya kini dito sa Padua, diin siya mitungha. Miuli siya sa ilang panimalay o sa saktong apanahon, iyang gipadayag sa iyang mga ginikanan na gusto siyang magpari. Sa sinugdanan, midumili siya o midumili ang iyang amahan. Apan sa katapusan, miuyon ra kini ubos sa iyang grabe nga paghangyo. Naordinahan siya isip pari o nahimong administrador sa diocese sa Hiniba, ang sentro sa Calvinista. Pinaagi siya ang mga wali o panghatag upang panghatag sa gagmay ng mga pamplita. Iyang gipasabot ang tinuod nga doktrina sa Katoliko o daghan gayon ang nakumbinser o nakumberter. Sa edad nga 35, nahimo siyang obispo sa Hiniba. Madasigon siyang mipadayon sa iyang mga pagsangyaw, pagpakumpisal o paghatag katisismo sa mga kabataan. Ang iyang pagkamaagop mo'y daling makapadani sa mga tao. O gaduna siya'y panultihon nga nagkanayon, "A spoonful of honey attracts more flies than a barrel full of vinegar." Namatay siya ni Antong Disyembre 28, 1622, o human siya mihatag sa katapusang pulong nga tambag ka mapaobsanong. Mga igsoon, alang kanato nga mga panig-ingnan nga gipadayag ni San Francisco de Sales, usa ka obispo o doktor sa simbahan. Sa kinabuhi niya, gipadayag gayod niya ang kaayo o kamanggihatagon sa Ginoo, gani sa katapusan nga pulong nga mibungat sa iyang ba-ba, mao gayod ang pagpaubos o kamapaubsanon. Sa laing bahin, mga igsoon, diha sa atong ebanghelyo karon nga atong mabasa sa basahon sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod 20, diin gipadayag diha sa Dios ang pagsabod sa binhi diha sa usa ka uma o diha sa usa ka dalan nga diin ang binhi muturok sa nagalainlaing pamaagi, naa sa maayong yuta, naa sa mga sagbot, ug naa usab diha sa pipila kabatuan nga mga kayutaan. Kini pagpadayag kung atong sabton o katagaan nato o pamalandong, ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ng inhanglan o pagsabod sa usa ka binhi. Huwag ang binhi ang gustong ipadayag sa Ginoo, mao gayud ang pagpadayag sa example nga iyang ipadayag diha sa paglansang sa krus, ang pagpadayag sa dakong gugma o walay kinutuban nga pagpadayag sa gugma. Huwag mao kini ang gikinahanglan karon sa atong katilingban, ang pagpadayag diha sa gugma matag-adlaw sa atong kinabuhi. Kung ang pagsabod sa Ginoo diha sa atong kinabuhi, kung adunay mga pipila nga wala mitubag o midawat sa maong binhi nga giturok diha sa atong mga kasing-kasing, mao nga nagdapit siya o naghangyo kanato sa pagingon, "Kung doon na kamo'y dalunggan, pamati kamo." Ang dalunggan nga gihisgutan sa Ginoo sa akong pagsabot o sa akong pangalandong, dili lamang diha sa atong physical na dalunggan kay tinuod o realidad diha sa katilingban, labi na og maghisgota sa pagpaminaw na amay maminaw pero ipalabay man sa pikas dalunggan. But pasabot nga nakadungog siya pero wala niya sabta ang iyang napaminawan. Ang gustong ipasabot sa atong Ginoo nga kung makapaminaw kita, ibutang sa atong
sulod sa atong galaman, diya sa atong kasing-kasing, aron muturok ang binhi ngayang gustong ipugas diya sa atong kasing-kasing ang pagpadayag sa gugma. Apan, tinuod o realidad sa katilingban na sa pagsabod sa Ginoo sa mga binhi, daghan ang wala mudawat niini. Daghan ang nagpakabutabungol. Daghan ang nagiling-iling sa ilang mga ulo. Kay wala siguro makasabot. O kaha, sama sa kong ginungon sa unahan, naminaw, pero wala nila gipasulod o gipalapos diha sa pikas na lunggan. Mao nga kita na nakadungog karon sa mensahe sa Ginoo, ang mensahe diha sa pagpangalagad o ang tulo ka theological verses, ang pagpadayag sa pagtuo, paglaong, pagigugma, ato untang ipuyan diha sa atong kinabuhi. Kay mao kini ang hagit sa kanunay na gipadayag sa Diyos na ni kanato. Busa, ato kining pamalungan mga igsuon kon asa na kita o kumusta na kita sa pagpadayag niining maong theological virtues na gitudlo sa Ginoo. Kumusta naman atong pagtuo? Kumusta naman atong paglaom? O kumusta naman ang atong paghigugma? Atong lantawon, atong kaugalingkon o atong kaugalingon kung ato ba niyong gipadayag diya sa atong kinabuhi. Kini si Reverendo Padre Andy Caniti Macas, ang Cura Paroko sa San Francisco de Asis, Lala, Lanao del Norte. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.